Full alert karon ang Disaster Risk Reduction and Management Office sa lalawigan ug Dakbayan, Sugbo nining pagtimaan sa mga adlaw sa Semana Santa. Ani ang report. Usa sa dagsaan sa mga tao ang Celestial Garden sa Barangay Guadalupe. Dinhi nahimutang ang mga life-size nga mga imahin nga nagpakita sa kasakit nga nahiaguman sa Ginoo. Mingaw pa karong adlaw apan aduna nay pipila ka mga pilgrims nga misayo sa pagpahigayon sa ilang Via Cruces. Doon na mga pulis nga nagbantay sa dapit aron masiguro ang kahapsay ug malinawon sa palibot. Samtang nausay mga nagtukod na sa ilang matindahan sa pamasin nga mahalina na sila ilabi na ugma sa hapon hangtod na sa Biyernes Santo. Birthday day ni Mother karon natunong siyang adlaw na tawhan. Ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ato na lang kantahan kay mingaw pa man kuno ang iyang negosyo ron. Ha? Mingaw pa gyud? Mingaw pa gid siya. So, happy birthday na lang ipila edad. 59. 59 senior citizen na ka next year. Sa sudan mo. Ay mo na bato nga iparat kayo sir oy. Kinsa may suspect? Si Kuan IB. Ala ipadakop. Tanang mga dapit sa Dakbayan sa Subo gitutukan sa mga otoridad. Ang kini mga frontline service na to why holiday. Mao ning higayon na nga sila tanan mo report. Why day off. Kay mao man ning mga panahon nga kinahanglan og panabang ang mga tao. So kinahanglan gid nga naa gyud ato mga frontline service. Samtang full alert usab ang PDRRMO sa lalawigan ilabi na ang mga kalihukan didto sa isla sa Bantayan. 40,000 ka mga turista ang gipanglantawan nga mudagsa sa isla. Nining Semana Santa wa pay labot ang mga mulupyo sa dapit. So we'll be bringing in our ambulance, no? Nagdapot tag mga patrol boats. We have 2 from the 53rd Engineering Brigade. Ang Coast Guard nagpadapod sa lahang duha ka patrol boats and 1 big ship. Ang crew ani is 22. MRV 4404. So munay mo patrolya sa kadagatan sa Bantayan Island. Monitoro nila ang mga sakayan sa dagat nga walay pagtugot ang biyahe aron malikayan ang disgrasya. Kauban nila sa pagpatuman sa balaod ang Coast Guard ug uban pang mga ahensya sa gobyerno. Itong mga saktong pagpangandam to avoid mga heat-related mga illnesses. But since mulagi ko man taron, let us not forget the essence of the Holy Week. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.